Hay higala, nami karon ri gawas sa mo ang balay no kay maayo kang tempo karon lami kay igawas-gawas kay walay init no tapos wala pud ga ulan. Galandong lang jud siya mahigala no kay gadag-om man. So nigawas may diri sa balay kay manguha mi og tambis. Tambis nga green no mahigala. Akong ipakita sa inyo ha ang tambis na green. Green ang ihang color mahigala. Oh, pero hinog na siya. Pwede na siya nimo kaunon kay tamis naman na siya maski green ang iyahang color pa niya no. So dili na siya katong tambis nga pulahon. Ang kato ra jud na siyang green ra jud ang iyahang color no mahigala. So nanguha mi diri kay kuan man kanang wala ang tag-iya char. So nanguha mi mahigala no kay kuan ba kanang sayang ang iyahang bunga kay nangahagbong ra pud nangahulog lang kay kuan man gud siya kanang agi pud sa ulan ag sa dinha nangahulog ang ubang mga bunga niya no kay nangalata ba. So sayang man pud kay wala man pud kuha sa tag-iya. Ang tag-iya ni mahigala no kay ako ara pong brother. So wala man sila. So kami na lang manguha aning bungaha diri kay kuan man kanang sayang man pud og dili siya kuhaon no. Kay mga hinog naman gud ang uban tapos dagko kaayo. So lami kay ni siya nga tambis mahigala kay maski ingon ani ngayahang color no green pa siya kay tamis na siya nga klase sa tambis tapos dagko po ni siya nga klase sa tambis no mahigala mura siya og kanang kuan makupa ang iyahang gidagguon ba dagguon siya nga klase. So nakalugar pud mi karon og panguha no mahigala kay kuan man kanang humana na mi sa amo ang buhat sa amo ang balay ba. So nigawas mi diri kay manguha jud mi og tambis kauban ang akoang duha ka mga anak. Kay ubay-ubay naman amo ang nakuha no mahigala so manguli nami kay amo aning hugasan didto sa balay tapos amo aning kaunon. So tanawan ninyo mahigala o dagko siya ng klase sa pagkatambis. Naapoy mga gagmay amo ang naapil og kuha pero pwede na pud siya makaon. Kasagaran jud ni siya mahigala no kay pag dili bitaw nimo ni siya maatiman og kuha didto kay mas mudako pa jud ang iyahang bunga no basta kanang dili siya tagad makaon bitaw mga kanang mapasagdahan lang siya sa punuan ba. So nigtan-aw nimo didto mga pipila ka adlaw kay kuan na siya mudaggo na siya kaayo. So kay nakita man gud siya nako diri gawas sa balay kay kanang makita ra man gud siya diri gawas sa mong balay kay medyo dol man gud ang punuan ani niya. So nakita nako no nga murag daggo na siya. So mao tong nakahuna-huna mi sa ko ang mga anak amo ang kuhaon kay sayang man pud gud kay kuan ni siya kanang mga hulog ra ba og dili siya makaon, dili makuha. So amo siyang gikuha kay para amo adjud ni siyang kaonon. So mga unta ninyo no mahigala kay lami kay siya parisan og kanang asin. So mao ra to mahigala no. Thank you for watching.